Pero simple raman kaayo na mga par. Kung dili tinuod nga nigamit siya o kanang illegal na marijuana. Simple ra kaayo na mga par. Magpa drug testing siya para limpihon niya ang iyahang kaugalingon nga dili tinuod ang maong chismis nga nigamit siya og illegal nga marijuana o dito paso ng mismo sa sulod sa Senado. So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Usa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, nagbitiw sa pwesto ni resign ang usa sa staff ni Senator Robin Padilla nga si Nadia Montenegro. Kaganiha mga par, formal nang niduso sa iyang resignation sa opisina ni Robin Padilla mga par nga si Nadia Montenegro. Pero sa iyang matod ni Nadia Montenegro mga par nga sa iyang pagbitiw sa pwesto dili tungod kay guilty siya sa maong pasangil nga mikatap nga par ang chismis nga si Nadia Montenegro nigamit og illegal na marijuana mga par og dito mismo sulod sa Senado. Og giklaro ni Nadia Montenegro mga par nga ang iyang pagbitiw sa pwesto dili tungod kay guilty siya kundi adunay lain nga rason nga gusto sa siyang mopahuway sa maong trabaho mga par. Ug daghan ang huhungiho nga basin nga ni resign si Nadia Montenegro kay tungod nahadlok sa drug test. Pero simple raman kaayo na mga par. Kung dili tinuod nga nigamit siya o kanang illegal na marijuana. Simple ra kaayo na mga par. Magpa drug testing siya para limpihon niya ang iyahang kaugalingon nga dili tinuod ang maong chismis nga nigamit siya og illegal nga marijuana o dito paso ng mismo sa sulod sa Senado. So daghan kayong salamat nga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.